Sa tinguha nga mahiusa ang tanang intervention nga mahatag alang sa mga friend rescued kun kanhi mga rebelde nga makab-ot ang tinuray nga kagawasan ug kalinaw sa ilang pagbalik sa komunidad gilusad sa Agusan del Norte Province kagahapon Setyembre 20 ang pinakaunang peace center sa tibok Pilipinas nga gitawag og kagawasan 143. Nahatagan kini og katumanan tungod sa pagtinabangay sa provincial government nga gipanguluhan ni Governor Maria Angelica Rosdel Amante ug sa Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity kun UPAPRO kaabag ang nagkadaiyang ahensya sa Agusan del Norte ingon man sa tibok Caraga Region. Sumala ni Governor Amante na mugna ang kagawasan 143 Peace Center aron makahatag og dugang pa nga suporta dili lang sa kanhi mga rebelde apan apil na usab ang matag pamilya. Gipasalig sab sa gobernadora nga ilang himuon ang tanan nga kayang mahatag sa gobyerno alang sa kanhi mga rebelde aron dili sila magbasol sa ilang pagbalik sa sabakan sa gobyerno. Ang paglusad sa kagawasan 143 Peace Center usa sa mga kang gihimo sa gobyerno aron mahimong tulay sa nagkadayang programa, proyekto ug mga serbisyo sa nagkadayang ahensya aron mahatagan og tubag ang dugay ng pangandoy sa mga kanhi rebelde nga makabaton og tinuod nga kagawasan ug magpuyo nga malinawon. Nahimutang sa kagawasan Livelihood Center, Camp Bancase, Butuan City ang kagawasan 143 Peace Center nga mahimong sentro sa pagproseso kun one-stop shop. Ang pasilidad maghatag usab og health, psychological ug legal nga tabang, counseling sessions, skills training, livelihood ug employment referrals alang sa mga misurrender nga New People's Army. Magsilbi sab kining venue sa pagproseso sa mga benepisyo sa mga kanhi rebelde gikan sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kun ICLIP. Sumala sa UPAPRO Eastern Mindanao nga namugna ang kagawasan 143 Peace Center gikan sa konsepto sa Davao City's Peace 911. Mihatag og inisyal nga 5 million pesos ang opisina sa UPAPRO alang sa pagpadagan sa operasyon sa Peace Center. Nagpasalamat ang kanhi mga rebelde sa gobyerno tungod sa walay puas nga pag-atiman ug pagtabang kanila hilabi na sa ilang mga panginahanglanon sa ilang pagbalik sa komunidad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.